Guys, unboxing ka, unboxing. So, salamat kay ano, Idol Jirua kapag ni order saya untay ko nagpa-order ata sa bate pangalan ito account. So mut nang kita unboxing nga di mo ni box mo Unban. ha Kani unboxing. ano man Wala may bukuan. Wala may box. unboxing Yan ang andian. Ang friend, dili mo friend. sa buta unboxing ablihan na nga di mo ni box plastic mo ni kato ning isa kay unboxing tawag gani mo unfriend di mo friend unfriend. Hey dara guys man yan isod kayo mag-abli basta tarang usa. Okay silpi kayo. So, mga order guys, tripod. Tripod. Ano na siya guys, tripod. Nag-order tag tripod no, cellphone holder. Okay. Lisod kayo magbuhat og video nga kalabi kanang kuan, magtrabaho ta nya wala tay kanang nani holder, wala tay tripod kay. Kuan kayo, kanang lisod og plaster ba sa cellphone sa camera no. So, thank you kay Idol no. Joy Ryan. Mo na yang TikTok page, TikTok page niya. I-follow niyo siya na nasa na siya yung mga vlog no. So, thank you kay Idol. Nya. Ito rin gamiton karon guys. Karon dai kay sa taron. So kanday no. Before ko malimot no, may udto siyang tanan no. So karon kay March 30 na to no. Pila na lang ka adlaw, April na. 2 days na lang. 2 days? Oh, 1 day na lang gid ay. So another day, another life, another blessing na sa tatong tanan guys no. So karon kay natay lakaw no. So karon nag-order akong umigo og pintos no. Samo na si mama gluto si mama. So kani atong gi-order nga tripod kang Jirua. Kaning tripod. Ato ning gamito no og suway sa karon nga content nato no kay para magamit ni siya kay ito ning gipalit ato gining gamiton. So kaning kwarta gipalit ato ani gigamit ato ning pagpalit na to. Kay kato ning agi na to sa ano itong nang habas tayo lang yoyo mates. So na kwarta ta so atong gipalit atong mga kinahanglan gamiton. So mara siya share lang ako sa inyo. So karon magluto sa medere no. So tabangan sa nako sa mama kay human na ni ato ning i-deliver ang pintos. So mo negosyo guys. Mo small business na mo. Literal gini nga small business kay wow gini mo dako gotor mes gamay pero dire mo na magikuan mo panginabuhi sa pangadlaw pagkaon mo pamugas panudan ug mao gini kuampot Mo may primerong vlog ni Kwas ko ano? Ryan Ba? mo sa ni nakapahuman sa wag eskwela guys ha nya nagsambay ra gyapon. Wa small business gini. Pang small business ra gini guys pero og mo dako ni pon lumitaw na Small big lottery. Big lottery ba? Naadik ka swerte rin eh. Kanang siya kan guys, panginabuhi guys. Sige siya ingon ano, kanang sayo ni siya. Ang pagproseso lang daano, hasol na kayo. Samot na to sa unang panahon nga katong high school pa ko. Katong wala pa galingan nga kanang kuan. Kanang di kurente no, karon kay magaling na adto mi sa musilingan magaling no. Kurente. Pero sa una katong manual pa kagaling nga magtiktok jud ka. Apoy kayo. Di ka magaling. Dako kay mo dako imong lawas manana imong ano? Muscle imong bay. Madako imong lawas guys pero si tatay rin dako ang lawas kasi tatay rin tigaling. Ano ikaw man na nagputos ni mama na. Ato ta dito. Muna are na siya ilono dire. Kaya siya init po gay ni. Kulo. Mo siya pisliton kay. Wa. Ay, mugahe lagi na siya. Ano to siya ilunod dayon ang kaning kuan? Kaning manag putos ari mabe. Pero mo lungod na di ka suali ha. So bintaha jud guys nga natay tripod guys kay di na kayo lisod ang pagkuha no. Ang pag video. Kay piskat tapakong ko. Okay.
Hapit. Tahan nih sih guys. Oke, saya ilang na dira. Order. Ha? Order na, order. Order na eh. Kuha ko na. Ha? Tago. Sakto rin na god. Sabi ng kuha. Ha? Sakto, oro mo na pinusta na mo. Gagmay na inyo ang pintos day. Sabi ng kuha. Sabi na ko boy. Ah. Itay. Order. Yan, ikaw man ni maglunod guys. Ano siya? Ah, pabukala naman siya. Huwag maayo. Huwag lang tanggana. Yawa. Buang. Ayun. Ito na siyang tugnuran. Ya, para magsige na siya bukal. Para dali na siya maluto. Ayun. Sura pa na yung buhan eh. Kay og kuan guys, di na sa sigaan og mayo no kay kuan siya nang mapiarat ba malata siya o di siya mo di masakto sa kayo no. Oh. Kalinita eh. Labot mo. So, siguro mga sunod-sunod nga mga buwan no. Kung makalugar ta magbuhat ka buhan may. Buhan nga dito masigyok ko eh. So, ano no, kadaghanan dahil sa among purok. Diri jud sa among purok no, sa diri sa dakit sa Purok Felix no. So, diri sa among purok ang halos tanang panginabuhi sa mga tao diri. Kani yung pagpamintos guys no. So, kami hinungdan nga nung naipintos festival ng bugo. Bato. Okay. Sa bato nga speed. Tungod sa amo tungod sa mga tao diri no. Muna ang naipintos festival ang bugo. So kami hinungdan. Dito na. So, kung kami plano mag-order og pintos no, ari mo order diri sa kan. Dakit, barangay Dakit Purok Felix no. Daghan mo matay diri. Pero og order mo, mas maayo ka rin order mo. So, ang kuan lang gid sikat nga kuan, mamuhatay diri si kuan nang green na no, na dito ay ila. Piring. Ha? Oh, Piring spin. pirong naman si nang piring ni, nang piring spintos na dira sa ano dapit sa awa di pakabot sa barangay hall. Mo lapas mo sa barangay hall no. So mo jud na siya sikat nga mamuhatay, pero daghan jud mamuhatay diri. So mo siya guys. Mo sa ning paspasag luto diri kay para ikaw niya ato na ma-deliver. Ay mo hawa diha, keep watching mo kay bani ko nyo sa lakaw. Iwasan na ninyo ang video ha. So, managputo si mama guys. Manasag puto sa ilaw no. So, paabot na namin maluto ito no. Karon maniad to sa mi. Is dos na. Pinadto na mo. Is dos na. Ano ba ito? Is dos na ibi. Ako sa mi dire no. Okay. Pas mo namin sa mong small business guys. So, kaon sa no. Kaya marag gutom nyo kayo. Ikaw man na magkaon dire. Kaluto to. Balik. Ato lang ito deliver. Deliver lang ito. Dali may guys kay kuha na. Kapas mi sa oras no kay alas 3 to ang gingon nga ipa-deliver sa nag-order. Alas 2:09 na no. So kaon sa mi dire then pwede delivery ko man. No? Kaya balik na ni sa storya. So ito na siya guys no. Ang pintos. So dara mo na siya guys. Oh. Okay, luto naman. Ito na siyang haunon. Nani siya guys, nani siya kainit guys. Mau ito nagpandong ko. Sobra overcook na. Paig. Init kini siya guys. Paano na siya? Fresh from the oven. Yung ganing bukal kayo, ikaw nagkulo-kulo pa, ikaw poster mo. Grabe nita. Ih. Eh, pag sa bahay, bas kayo, kanina, na. Piag na ako eh. Piag na ako, kaputusan niya. Kaon mo na eh. Ay, dadang ko, ha? Ay, dadang paigkit. Nain ko na.
Ano kayo discrimination? Di ba kay naku aman ana nga kontak-tak ba? Pero na Hindi paig. di makaon ang kuan wala kulain na ni o. Paig. Paig man ni. Panitan. Lami unsa paig lang. Bilin. Magmaterya pong color guys. Kasi mo guys. Importante galing color no. Isip kayo basta paig ta. Kita piliun. Gaw yun. Kita ka na gaw. Ribbon. Ikaw clipboard. Basta paig daw kuno gaw bilin gaw. Ano yung photos guys. Lami ba ka naman? Lawi oy. Hmm? Lami ay ada yun. Naman na ikuha nga, quality check ba? Quality check saan? Quality check. Huwag lami magid. Propong ni mama, lami ko nun eh. Ipakita ang kuan. Ang kanang grano niya. Kita na kanaong. Kanay may pakita oh. Ako balik tayo? Pakpak may pakita nimo. Nanay siya kayo. Nanay ko ma. Sabi mo gani ma, may mga pagkatimplan mo. Basta bati ay kayo hatod. Ang makatilawan eh kay. Mamatay. Mamatay ka lami. Rabang nga. Ba ni mo ay ahak na eh. Pumas kamay. Rabang yun. Tara kayo Murag guys. pum. Mura ko nagpum. Dami kayo guys. Oh. Manda magbalik-balik ang nag-order na eh. Kami sa mukhaon. Pero pala lang ang kakapuol mo no. Ako na deliver guys. Kaya Naras-tris no. last 2 media na niya. Last 3 ba itong gayon sana order no? Okay, masudo ka na. Sudi. Di lagi. Tugi. Masud kay. Gamay ang magbuka gud. Uy, kimbag. Maahat. Ay na ni ikuan tumang tubangan. Takilira ka na ma. Takilira pagpail ba? Dara? Ano? Parang ibuga ito na. Layo ba? Kanlat gini mo no? Kanang kandak mo. Agay. Duha ka kuan. Isa. Jaki pa kay. Lagom kita. Mula na anak sa lap. Gayo. Sampo. Hindi masa yung utang telepon. Ano na? Ah, utang sa bangan. Bangan na. Ato na ta guys. Deliver na ta. Ano na pag video abot nito eh. Na. Dala to service eh. So, ato na ta mag-video no. Ikabot dito kay markisod kay itong purma. Pa, na ako diri guys no. Na, ako kita nang nagpalit. Wala ko man siya mo reply. Pag wala ko may ito dira. Namin siya dira sa kanay. Sa Mercury Drug. So, itong suwayag suod. So, kasi na-busy ra siya sa trabaho no. So sana yung isod balik sa plastic eh ako ning gibungka ganiha. Bakit yan na ni mo daw? Order na tayo. Ah, order. Nito eh. Nga pong jeep na Junil jeep. Junil Malin. Gawas pa. Gawas. Sige, paabot na ka rin. Okay. Ang masa ka itong rasa balik jeep. Tawag ko ro. Ah, sige. Naresod? Bye. Ha? Madagan ba na? Daghan sige order. Madagan garo. Masin. Nito eh. Linas bugno eh. Bawal eh. Pero muna manager dali. Manager. Salamat ikaw. Salamat mo. Nay, kuan ko. Pakapin na nagduha ko. Ni, Mama. taro may. Hindi. Taro. Duli na ni. Uy, sa buwang. Pinangga juga kati na. Oo. Basta batik na oh. Ayaw, ko na yun. Nya ato na ko. Oh, sige, Ano, salamat, langay. ya. Oo. Nya, ando sunod kayo, Chip. Salamat, Chip. Sige. Dili alkansis banyak. Are go. So, natag-deliver guys, no. So, nang kuan diri, nang payment. So, di pa kapinan nito ni Mama og duha ka ano, duha ka packs kay ilam to na mo si Junil, no. Migo to na ko niya. Ilam to ni Mama. So, aron manam tag deliver, uli na ta. Ang tin registered na. Ayan cellphone. Sister mo, Dali naman cellphone na boy. SIM card. SIM card cellphone na. Ano lang na daw? Registered na ng voters ID. Kuya sa kachat guys. Nauli na ko sa mga guys, no. So, before na tapuson nga video, gusto na ko mga yung favor sa inyo ano nga ban. Support our small business, no. So,
pinaagya na guys, mga kakwarta may ginagmay so kung gusto mo order no og lami nga pintos no, dili kasi sa bugo. Pwede mo order sa mga ano, sa inyo pwede niyo siya imong dessert sa inyo ang kuan. Dessert tawag naman no, kung ikaw magkaon no. Panghimagas ba? Sa mga okasyon niyo sa inyo ang balay or sa inyo ang mga okasyon. No, sama sa birthday, bunyag, kasal. Muluto rami guys. Bisag pila. Bisag pila pa na. Lutoon naman na. Basta na lang mais. So, mo to siya no. I-PM lang ko ninyo kung ganahan mong order, i-PM lang ko ninyo. Pwede niyo i-PM akong personal account o hindi akong Facebook page no. So, mo to siya. Pabilin mo sa pagsuporta no. Naot ko di mo mapulan. Unsa sa sunod di kayo no, kita-kita tayo balik. So, Janoy TV, Anay out. See you.